What's up you guys? What's up mga kabisaya? Muad to may gusto. Kuyog na ako kung wangon nga uyab nga akong my loving mother. Yeah. Balik ikapila na natog balik-balik dito ma. Ka 100 times naman siguro. Kita katulo nang ibalik. Kadaghan namang kanto dito. Basta i-tour ta mo sa among propan guys, bukid. Kinabuhing probinsya. Here we go again. So padulhog na mi sa among kuan guys. Dalan diri wa mi dulog among kuan among motor kay lisod kay dalan nawa sad kayo. So nagbaklay lang mi padulog. Welcome to another vlog Bisaya. Gaulan ng ganina guys, dangog kayo, wapok kung mama. Lakaw patag mga 20 minutos. Wala gato. 15 minutos. Langgam o. Lapok pun jud diri. Kay ngano gauwan manggod na. Ang among adton dito guys is ang saging nga kuaunon sa akong mama dito sa among bukid. And nasa bulahan dito. Mga sa mig bulahan, lansones. Padong na to sa kuan, wrong turn. Ari ka dia. Sakto na yung mga gana. Ay mga kuan nito kanibal. Kumpiyansa. Bot na dali sa kuan guys, kapilya. Kapilya diri sa gusto. So ang basketan dito sa babaw. Basketan dito. Ang ilang kalasanan diri ang puso nila. Ato. Ano na ng puso guys, magbumba ta kasi nga yung agas. Migo, bunot migo. Lugit libi ang kupras ba gigi anak ko nila guys. So may agas man ang kuan ang puso, bombahan po dyan tugtaman para makaagas ang puso. Mga pila ka bomba. May kinabuhi dari guys, bukid. May kinabuhi bukid. Kung papuyon mo sa pangutanon mo guys, papuyon mo sa Osaka Island or bukid, sugot mo dili bag. Sugot na lang, nindot yung kayo ang kinabuhing bukid ko. Napula na ka og urban or syudad, puyo jud kag bukid for 1 week. Na ay balay dire guys. Murag wala na ni puy. Sila. Yes. So naka 1,000 step na mi. Punan pag 1,000 step. Tupadong sa atbang sa balay. Nana. Nawang mga what big ka na sigarilya sa tubig ay butong.
Kita jud ninyo dire guys is puro ra jud green, kalubinhan, kasagingan, mga klase-klaseng grasses, mga sagbot. Saan yung oras kay? Oh, tanga ta, tanga. Yan na pagita lang ang dito nahan. Tanga, tangason gid siya guys. Tas pindot sa ning hiking no kay para ma-exercise atong mga lawas. So kamo diha, do it now. Ah, last nga tangason. Ina lang kay kupasan ta. Wala naman ta kadalat tubig. Oras karon guys is 3:50. Alas 3:50. Kira ka ma? Tuhod mo. Ikaw po yay. Active juga yun. Hapit na may maabot. Pita jud. Ala man ko gising dohot. Kapoy na. Ala ko gising. Abot ta jud mi guys. Pero sa unahan pa dito ka. Sa silingan na nila. Sila Leon. Leon yung pangalan. Okay raman yan oy. Gira. Ay grabe. Busog na busog yung lamok oh. Oh no. Sige lang kagating. Oh, tanaw yung mga panit gipakig kag lamok. Ako gipakig lamok eh. Nara. Right. Right. Mga tagbulahan ron ba ya? Gigi. Anak ni Agaw Leon. Oh, guba. Alright. Kagulahan. Wow. Tulan na kan bata guys. Kaya ra na do. Yung katkaton guys. Nahinay lang bro. Gaw, hinay lang gaw. Hinay danlog ba gaw. Tay bulahan na rin guys nga corn guys. Diri sa unahan tamo ato. Lulu. Tuujud. Oop. Kapit ka man dakdak. Let's go. Nye kataas anak eh. Ay nalagat kat. Bunga sa kakao. Bunga sa bulahan.
Sa'yo nakita mo? Hawan. Nakakita rin siya tao siya hawan. Mabong. Na palay halas. GG. Ito guys, naman may sa obos guys. Ay balay ito. Mga tong balay sa akong lola guys. Wala naman siya. Kuha naman ni God. Ano ba? Oh, dak. Dito. Taas kayo. Saka gid siya eh. Dangog lagi kayo na kay. Ayun na lang. Tara. Kali dito. Kasaka po, danlog kaayo. Balik na ta dito sa may balay. Hi tiya. Hi to the viewers. Ipangalaan eh. Ano siya, igsoon na sa kong mama guys. Si Auntie ni Auntie mo. Sepa. Lamok. Ele. Lah, di na kamangga. Yun, Wala wala yung kalami sa mangga. Bigyan kayo. Bulahan. Asa man inyong motor? Nandito sa kan. Oh. Dali ra kunin mo kakuha og bulahan. Agaw. Dali. Dali ra. Dili danlog. Dili. Siya yung nagkuha sa kan. Ha? Bulahan. Mabali ni. Tubangan na, tubangan. Tubang ba? Di na mabalik. Sure ka, sayang. Tubang ba? Ano? Nakakuha kasi ka. Yeah. Lipay kayo siya guys. Nakakuha siya kuan. Yan ang bulahan. Gamay, yura dili. Ano ko gasap Lagi. Si kuan mo si Agaw mo ginagkuha. Okay. Easy. So, padong mi sa kuan guys sa balay sa akong lola. Let's go. So, muna na siya guys. Guba na kaayo kaya wala na may tagad-tagad. Ay, nagkuyo na lang ang iro. Kato si Tia, di naman siya magpuyo diri kay managi dito siya sa puyo sa kangkaan. Iksa. Kumuni yung balay guys. Mga baby boy, mga baby dog. Oh, may problema ka na. Yun. Pero kayo. Nanggot na si Agaw Leon guys. Yan ang abisan ng bulok. Yan ang tuba. Kuha siya tuba. So, ano na siya pag nanggot eh. Abisan ng bulok. Morning, afternoon, evening. Karon kay pangwan naman ron ngabis tapos sa pikas. Alright, langin akong ubi. Pagay sa babaw. Pila ka Sakto na na yung sa payas na mong ubi. Sakto na na. Sakto na sila lae. Okay man yung ubi good. Na. Hulog. Kuha na mong ubi guys. Ayo, lagi ka mo slide ka diha. Tara mo. Oops. Wala kayo pala. Nadre tabangan na to pangita. Mabali ang Pag jud. Okay. Nya unsay buhaton na ni? Panitan. Panitan. Amo ning lungagon guys. So what's up guys? Muli nami guys. Bye bye. Cha, bye bye. Go, bye bye go. Ari sa mi. Asa ka magalos ka? Ta kuyog ta. Balik mi sa laing direction. Tuyok mi. Kamong gagyan kanina at bang. So kanon diri may agi sa pikas. Ayan. Mao na niya mong nakuha nga bulahan. Pasan. wala ni na muna.
Oo, di pa. Kanila titigan. Tara. Binabaybay. Binabaybay ang Daan pa uwi. daan. Pauwi. Kadong Naiswito sa luyo, oh. Sweeto. Ano buli? Agas. Salo dah. Tunong na nagaw. Isbuga. Aga. So, gaw, okay ra ka dia gaw? Oo. Sige gaw. Bye-bye gaw. Bukuan lang dia gaw ha. Kanang kalos lang dia gaw. Kinabuhi diri guys. Wala mo koy tubig. Mao na nga magkalos dira sila, layo pag kay lakaw kalusanan. No? Mo dulhog pa, tanga pa. So pag kuan na to, pag travel ato nila guys or pag pasan ba, may pinakapoy. Pero okay ra kay na exercise ba mga tiyan diha. Mga stagnant nga lawas, walay exercise na exercise ba kay may indot para di ka dali mga high blood, di ba kay? Mama guys, saan yung magdala ma? Ay, nguha lagi kog lalok. Lalog ipakaon sa kanding na mo guys. Ako kani gulay ka, gabot ko gibalik to sila. Nguha pa ko ari. Nga pa ka? Nga lalog. Ganit. Kapuit na. Kat miss. Babaeng bakla. Maderder. Okay na ka di maderder. Uyag nang. Gaan naman ha. Kapoy magbasan. Abot na may sa among parking nga motor. Batas. Maglalog. Alright guys. So manguli na mi. Gikan sa gusto. Nitanga sa pinakatalangon nga agianan dire. Naramong motor. See you in a bit. Kaya mag-travel pa mi. Bye-bye. 2,000 years later. What's up? Nabot na jud mi sa mong balay gikan sa gusto. What's up mga kids? So marata guys. Yung dala nga bulahan. And that's all. And kung Bisaya ka, is-subscribe mo na yan guys. Bye-bye. Thank you so much.